Tara guys, kaon na ba guys? Karon kay mais, tas lechon manok. Grabe. Tawa unsa kalangas diri sa mga mabunta guys. Muna sila akong alarm clock. Mga bata. Ate. Patay karon de. Sama mo. Gagad. Patay karon de. Bata. Okay. Ganlo. Nara. Kaya to. Ngo ka pala. Di ba? Apon. Nana kasadya diri sa balay guys, mabuntag. Ito gabiin. Dili. Dahil mga bata may nagtapok. Mga bulyagon. Ate. May mais ngayon? Init pa kayo mais. Kalito. Tapos panit sa lechon manok. Ikaw na kalito. Ikaw na kalito. Paano makayo? Sakpan. Usap. Amo na kadula na tulo. Ay ko ninyo. Kami apel. Yan. Ayaw. Hindi ba ito pala? Hindi ba? Ano, dali, ako'y nakuhay. Ayaw. Hindi ba damin na? Ito to. Pan. Ade. Kalito. Dila. Wala mo ka na. Ayaw, ito lang kayo. Ito lang. Timan. Ay, ito, timan. Dito tingnan. Ito. Wala. Usap. Ate. Dila. Timan. Buti ka palo. Dila. Timan na. Ano? Ate. Berada. Wah. Inala ka sadya dire guys. Ayaw, timan. Makalingaw kay dire. Ate.